Nagplastar na sa ilang mga gamit ang mga bagong abot nga tropa sa mga pulis gikan sa PRO 11 nga dugang pwersa sa DCPO nga magbantay sa seguridad sa inaugurasyon ni Vice President-elect Sara Duterte Carpio karong adlong Domingo, Hunyo 19. Matud sa DCPO spokesperson, Police Major Maria Teresita Gaspan nga sa kinatibukan anaa sa 4,000 ka mga pulis ang mohatag og seguridad sa inaugurasyon. Ang Davao City Police Office o ang Pro 11 are very much prepared na sa umabot nga inauguration sa ato ang Vice President-elect Mayor Inday Sara Duterte. And we have around 2,600 na pwersa sa Police Regional Office 11 and Davao City Police Office nga kapulisan. Og apil na niini ang ato ang mga security cluster from different agencies. That's why we have around 4,200 nga mulangkob o mubantay sa the whole duration sa Sunday inauguration. Dugang ni Gaspan, nagpahigayon na sab ang DCPO kauban ng ubang law enforcement units ug mga run-through ingon man CIMEX aron masayran kung duna pay kikinahanglan nga idugang aron masigurong hapsay ug malinawon ang pagpahigayon sa historical oath-taking ni Duterte Carpio dinhi sa Davao City. Last week nanatay mga ginahimo nga mga run-through nag-CIMEX pod ta and then lauman pod nato karon nga adunay mga ginahimo nato nga mga run-through nga inspection para mas makita pa gid nato unsa pa ang angayan nga idugang ug unsa pa ang mga kulang. 5 ka mga kadalanan doon sa San Pedro Square ang temporaryong gipasaradan o regulated no entry ug no parking sa tanang mga sakyanan sugod alas 9 kagabi hangtod sa Hunyo 20. Gilangkuban kini sa corner Pichon Street, City Hall Drive, Engineers Alley, Bolton Street, CM Recto Avenue, San Pedro Street, Bolton Street ug Ponciano Street. Temporaryo sab nga gipambalhin ang mga sidewalk vendors nga naa duol sa venue. Pabalinon jud mi karon yatang last na mo tomorrow mga 3 PM tomorrow kay kailangan jud daw diri hawan jud daw tanan dili daw pwede nga nay mga tinda-tinda gani mo ni advice sa mo Ay dili pa ko siya makapito sir kay karon lang di siya syempre garbo pud nato si Kuan Vice President Sara Duterte. So okay na pud sa mua na magkuan sa ami pud diri para ra pud sa iya. Support lang jud pud mi sir. Sa Lunes pa, Hunyo 20, posibleng makabalik silang pwesto dinhi sa San Pedro ang mga sidewalk vendors. Random nga inspection ang himuon sa mga otoridad aron masiguro ang seguridad sa lugar. Busa nagpasidaan ng daan ng DCPO nga ginadili ang magdala og backpacks, pagsuot og jacket sulod sa activity area, pagdala og mga ilimnong makahubog ingon man illegal nga droga ug mga hinagiban. Dugang pahimangno sa DCPO sa tanang motambong sa inaugurasyon nga kinahanglang sundon ang gilatid nga mga regulasyon sa syudad sanglit alang kini sa kayuhan sa tanan. Gilauman sa mga law enforcement units ang kooperasyon sa katawhan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.